Kini ang Atraka Balita 943. Mga ka mga sakyanan para sa saguniang panlungsod ning syudad sa Tanhay ang gisubhan. Kini sa niaging budag, kini sumala pa ni Tanhay City Councilor Lito Manso. Ang duha ka mga sakyanan ang nagkadir kinig tag 2 ka milyon ka pesos kapinukulang nakipundo pakinis sa niaging nga tuig. Matod pa ni Konsyal Lito Manso, langay lang kini o nadilatar ang maong pag-purchase sa sakyanan tungod kay lisod kay ang pagpagawas dayon og salapi kay daghan ba kinig proseso o gani muagi pa kini sa DILG. Duga pa ni Konsyal Manso nga sa ang usang sakyanan para sa sagunian ang nakapangalan kini o naka-MR niya og tulo kini silang magamit sa membro sa konseho kung galing doon na sila ay mga importanteng lakaw. Sa isa usab niya nga adunay laing dugang sakyanan nagigahin para gyapon sa saguniang panglungsod ni nga dakbayan sa Tanhay para sa ilahang mga lakaw ilabi na sa pagserbisyo sa katawhan ning syudad. Ani ang iyang pamahayag. Sa budget to sa sanggunian sa AMUA. Last year na nga budget, so karon na yun na sa nigawas kay kani bitong dili man go madidali ning sa DILG nga panlisod kayo dugay kayo mulapos. Last year na nga budget duha na kasakyanan namo sa sanggunian mobitan ng giblisingan gahapon. So ang usang nga sakyanan gi paimaran ning Vice Mayor diri nako ang iya na den moy akong giimaran karon nga sa panahon pun nga manglakaw-lakaw migbukid li na pumi maglisod naa dayon ko ako magamit pero tulo mi ana na mugamit ana sakyanana nga indinim nako gyud sa IMR. So kanang inyong duha ka sakyanan pila siguro budget ani ron konsyal? Kana kada usa na aga 2 million ba na nga sakyanan. So duha man na kasakyanan. Ag sa last year na nga budget. Pero karong tuiga doon na pumigigahin nga budget para gyapon sakyanan. Gapon pero murag di na ko gyapon na didali og gawas. Pero mugawas gyapon jud na siya. Okay. Kini ang Atraka Balita 943. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.